Kap, Uy dong, sa may ato dong. gisugo lagi ko sa agriculture nga mag-meeting ko no mga kapitan. Kalaw na. Alauna, ako taga-agriculture, manday ka dong no. Oh, Nya sama ko ng binyo na dong. dito ko na sa imong farm. Sige dong, wato lang ko, magunaw na lang ko dito, kay atom kadaim na sabutan nga ang meeting ato sa kong farm. Oh, Sige, sige. sige. Ayo, Kap. Oh, unsa toyo dong? Ba naman ka sa munisipyo nagtrabaho dong no? Oh, lagi Kap. Di pare lagi ko sa opisina. Kay ingon ang agriculture. Kay mag-meeting mo mga kapitan. Sa man dapit ang binyo ana dong? Ado sa farm ni Kap. Timbersyo. Wadto lang ko ron dong. Sige Kap, mo adon ako Kap. Ikalaon na ka pa, ado ya Kap. Ah sige dong. Wadto lang ko ron nga alauna dong. Ayo. Ayo. Oh, sabi ato dong. Nyari lagi ko Kap kay gisugo ko sa taga-opisina. Kay nga nam day dong. Nagpatawag og meeting sa mga kapitan Ah sige dong. Nya asam ni dapit ang binyo dong. sa farm ni Timbersyo. Ikalaon na ha. Alauna. Ah sige dong, wadto ko dong. Kapit na mga launa, wala pa maghihapoy ng abot ng mga kapitan dire. Oh kap, may ngunto na kap. May unto kap. Mo di si kuan, boy, kapitan boy. Oh, ako si Timbursyo. Sige, lingko sa kasi. Salamat kap, salamat kap. Sa meeting na to ba? Ito taga-agriculture man kuno mo eh. Opisina mo sa agriculture mo kayo nagsugo. Nara si kapitan, tulak sa. May unto kap. May unto kap. May ngunto kap. Boy, likod kap. Likod. Kap, kanang ibaw ka kung sa meeting karon na to. Abot mo daw kung sa agriculture. Nataga, ikap, wala na siya taga, DOE, opisina sa May untura. Sir. May untura sir. Nakailan na po muna ako? wala pa. Wala Sir, pa, among sir. nailhan sa imo sir nga naa ka sa DOE pero ang imong pangalan wa pa may kaila sir. Bawa sir. Ina sir. By the way, ako di ay si Bradas Lipat-Lipat na ako sa Kapitolyo sa Department of Agriculture. Iawha ko kamong mga kapitan kay naay programa ang atong presidente kabahin sa LGUs sa local government units about sa livelihood kay ba mamugunsa? Wala para ba sir? Abi ko ninyo ang livelihood sa agriculture nga kuanon i programa. Ang farmers hatagan og pukot og pambot Pambut. ug ang fisherman hatagan pod og pang livelihood sa baka, kabaw, iro, iring, laga, putyukan, ug uban pang mga malang mananap. Sama sa gabas, martilyo, tigib. Di ba good news? Tay sir. Wa ka na tinuod ka na sir. Ang farmers mo bali. Farmers tigag pukot pambot niya ang fisherman tigib matilyo langsang. Wa ka na mabali na. Tay, di katuan. Ako sir, nakoy pangutana sir. Kanang about sa bugas sir kay nga na ang presidente nga tag 20 na lang kuno ang kilo kung siya mo lingkod. O kanang mang bugas nga 20 kilo, maabot man nagyapon na. Kinanta magdali pero pasi lagi. Kanang sa fertilizer sir. Mahal man gyud ang fertilizer. Nagdi-solve man gyud ang mag-uuma. Unsa may imo ika-suggest ana sir? Ang fertilizer, solve lang gyapon na siya kay naa na maroy sinako tag jis na sako tae lagi skabo. Iskabaw. Iskabaw. No, nangyar mo na. Ang bugas mais. Ay, pase. Pasi ang bugas. Nya fertilizer ta iskabaw. Oh, nangyar mo nga po na. Okay, kinsa pila imo pangutana? Oh sir, nakay pangutana sir. Unsa po imong pangutana? Ako sa gas niya sir ba? Igot ko nung likod. So what's up mga ka-Jimsob? It's time to shout out now. Shout out day ka Mr. Por. O ka Merjen Boa, o ka Dinawir Carlos, o ka St. Vincent sa Bandal, o ka Agtang Vlogs Biran. So moro na ako ha guys. Og shout out pa ko kang Mark Tulano, kang Doniwin Carlos, MJ Badang, kang MJ Tokmol, kang Chuna Iking, kang Juby Balili,
kan Froilan Katakis Ipil, kan Joel Andre, Camilo Sinadan, kan JR Sinadan. O mara na guys. O ka Chin Olivar o kang Harvey James Carlos. O kang Sheng Layaog. Masya po ko diya sa akong kauban diya sa Carbon, sa Blue Max Marketing, Coke Dealer, si Alibena sa mga kasir nga si Marilyn, o si Edna, o dire po sa kauban ako sa Meridio, si Jeneline Figuracion. Og shoutout po dai ko ni Harvey, asa nga niya? James Harvey. James Harvey. Og Carlos. shoutout sa day kay Moiki 21 TV og DJ Nest TV. Shoutout sa day guys. O kan Jeremy Pilayo day. Oh, Shout out day. oh si Bradax, sir, nice. O O shout out po day ko kan Jib Olivar. Batang Gahi TV. Thank you. Goodbye. Kanina